mga idol. Ini walo-walo. So for today's video mga idol, naday ako ipakita sa inyo. Kanang gitawag nga walo-walo, naday ro. Isud sa bangag sa pangpang. Naday rin. Maningin nga walo-walo kay ingon sa mga katigulangan. Walo daw kaadlaw sa dagat, walo pud kaadlaw sa mama. Mao siguro ni nga ni sulod diri sa kuano. Niabot ng oras niya nga saka siya diri para magkwinta na po siya glaing adlaw nga walo kaadlaw. O ni suod siya sa bangag sa pangpang. Pero naaw ni gimaw ang ulo ni kuno. Nagpanilap siya. Mao ning gitawag nga walo-walo mga idol. Daraw. Ang ulo ni kuno. Ibalik og gawas mga idol. Nagpanilap siya mga idol. Ala. Maning walo-walo mga idol. Thank you for watching mga idol. Kung say tawag ani sa inyo, pag-ikuan lang comment sa comment section.